A day in my life as a PWD mom. Pagbata sa kabuntagon, abli dayon din sa pultahan after makapamilo sa mga gihigdaan. Walang hapsa taog, presko nga hangin, sasayo kaayong kabuntagon, ingon ana ang among palibot. Green yun kaayong mo ginahong ganahan ba nga green ang palibot. Mao dayon ang musugat sa ato ang pagmata, diba nindot kayo ni ako dinhi, wa pa kumahuman og panghinlo na niligo sa salog. Human ako nakapangpilo sa amuang mga unlan og habol. Nakalakaw na pud ako ang estudyante ana. Mao di ni ako ang imnon sa dili pa ko mukaon sayo sa buntag ang tubig ni Bungalon. Makatabang ni siya para nga makapalig-on sa ato ang immune system and makapabaskog sa ato ang panglawas. Ang lasa ana niya mura siyang tubig sa dagat. Trace minerals manggod ni siya, nindot kay ni sa to ang mga panglawas. Food supplement pod ni siya. Mao to pag humandayon ako og inom ato na nilhig na pud kog balik dinhi kay matag buntag og hapon halos gani matag oras magsige lang kog panilhig kay dali kay moabog ang amoang salog. Pag humandayon ako na nilhig og nag-arrange sa mga gubot-gubot, mga kalat-kalat kay lagi ni eskwela na akong anak. Unya ato mga estudyante baya pagmugikan kay gubot jud kay atong balay kay ilang malat nila pang biyaan ra biya. Mao na nga ako human na makaadto na sa eskwela na akong anak manghinlo pag human ana nang laba dayon ko. Akong gilabhan diri ako ang mga hinubuan sa pagligo og ako ang uniform. Ako ang maglabaan ni ako ang uniform para gid nga makuha gid ang hugaw niya katong nay mga talumtom sa makuha gyud akong zundrukan bisan og naglisod ko sa ako ang sitwasyon pero makalaba man gihapon ko, makahimo gihapon pero dili gid daghan, igo-igo lang sa makaya lang gid nako. Mao na nga kung naa lang bitaw tubig unta maanam-anam nako amo ang mga labhonon pero kay unsaon wa mo pud din taon may tubig, wa may kaugalingong gripo. Mao na nga di ko makalaba og anam-anam matingob among labhonon. Paska manggod kaayong lisura tubig diri sa amo agyud. Walay sapa unya nay gripo kay common ba. Unya talagsa ra mo agas. Dugay ra kay minag-antos diri sa tubig gyud nga way klaro panalagsa ra kay mo agas. Una nga ako hinahinay na akong gitiguman kay gusto na lang ko nga magpataod na lang mi kaugalingon namong tubig. Akong tagagmay kay nga sweldo diri sa vlog. Mao intaw na akong gihinay-hinay og tigom para makapataod kog tubig. Kay ang tubig manggod gyud mao'y pinaka-importante sa ako. Imbis unta nga naa pa ko'y mas pinakauna unta nga gamitan sa ako ang sweldo bisag tagagmay ra diri sa vlog. Pero kay unsaon man nga mas naginahanglan man gyud ko og tubig. Mao na nga gihinay-hinayan na lang gyud nako gianam-anaman akong tigom para nga makapataod jud ko og kaugalingon nako nga gripo. Maluin na pud kayo ko sa akong mama ba nga layo kay siya hakutanan og tubig unya kung manuhol pud mi gasto kaayo gyud. Wala mi ikapanuhol permi mao na nga maluy-an unta puhon makapataod ra mi og amo gyud nga kaugalingon nga gripo.